Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon og Happy Father's Day sa tanang mga amahan, sa tanan nga nagpakaamahan ug nangamahan sa mga kabataan nga gihikawan sa pagmahal sa ilang matuod nga amahan tungod sa mga hinungdan nga nagkadaiya. Anya nakita sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong hinumduman sa linain nga paagi ang mga katuyuan sa tanang mga amahan. Atong iampo nga unta makabaton sila sa grasya nga labaw pang gikinahanglan nila sa ilang pangamahan sa ilang mga pamilya. Og atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug ang inyong mga katuyuan. Ingon man ang mga katuyuan nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor. Nagkatigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Suma sa kalendaryo sa simbahan, karon Dominguha, mao ang ikanapulog usa nga Domingo sud sa tuig sa simbahan. Og ang civil society karong adlaw usab atong gipasidunggan ang atong mga halangdon nga mga amahan. Today is Father's Day. Og nasayod ta nga dinhi sa atong nasod typical kaayo nga ang mga amahan ato silang giisip nga mga haligi sa panimalay. Nakasandig tungod sa kusog, tungod sa kakugihan sa atong mga amahan. Mao nang nabuhi ang pamilya. Mga igsoon, kining atong misa, atong gihalad, alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton. Nga bisan taliwala sa ilang pag-antos, mahibaw gihapon sila nga ang Ginoo uban nila. Gani nindot kaayo ang atong ebanghelyo ron kay the least that you can expect, ang gingharian sa Dios dili gyud kapugngan, bisan tuod kini hinay alang sa tawhanon nga panglantaw, pero you cannot contain, and the kingdom of God is unstoppable. Dili ginato na makapugngan, maghari gyud ang Dios. Busa aron maandam tang mohalad niining Santos nga misa
sa makadiyot diha sa kahilom, sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kahit sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng marito samahan, makakatahong sa tayan. Nagasimba kami kanino, nagpapasalamat kami kanino, nagadaig kami kanino, tungkol sa iyong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, tungtunganan sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, kawata ang karungkan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang laging
Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman og kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro, og itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini ug mamunga, ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako, ang Ginoo, maoy mo putol sa habog nga kahoy, ug mo pataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mo palaya sa lunhawng kahoy, ug mo palambo sa laya nga kahoy. Ako, ang Ginoo, nagsulti niini, ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, mayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Mayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluy sa kaadlaw, ug sa imong kamatinud-anon sa tibok nga gabi. Ang matarong nga tao mulambo ingog palmira, ingog sidro sa Libano, motubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Diyos. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusganon ug maligon sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo,
ang akong bato, diha kaniya walay kasaypanan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo og palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa og mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ingayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, niya mosunod ang iyang uhay. Ug unya ang busok nga mga lugas. Og inig kahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mostasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langga manugdon ug magsag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Yan nata sa ikanapulog usa nga Domingo sa kalendaryo sa simbahan ug naatol pod nga karong Domingoha ang civil society nagsaulog sa Father's Day. So atong i-greet ang tanang mga amahan. Labi na po diha sa ato itaw mga bilangguan diha sa Minglanilla Municipal Jail na ay mga amahan diha pero happy Father's Day ninyong tanan. Oh.
Wala na ko'y utang ninyo, kay gigreet na tamo. Og sa mga preniso pod nga naa sa atong provincial jail og sa city jail. Gali na ako'y pag-umangkon dihang napriso si Brian Alda. Pag-ayo-ayo diha dong. Pamasin pa inigawas nimo, mabuutan na sad ka. No? Og salamat nga ang atong mga kaigsuonan kanunay gyud diay pod silang nagdunot ani. Dili lang atong mga masakiton, abil sad silang mga himsog. Pero mayo nang tagaan tamog warning kay kining atong misa on television, TV healing mass para gyud ni siya sa mga masakiton. Kay kamong mga himsog dili ni para ninyo kundili alang ni sa atong mga igsoon nga tuasan sila sa layo kaayong dapit apan dili sila makahimo sa adto sa simbahanan sa parokya tungod kay malagmit apiki pod sila sa pamliti unya layo pod labi na kung naa sila sa isla kung taob ug hunas maglisod silang labang. So kini salamat sa mga madre sa St. Paul's kay pinaagi nila gipadangat gyud ning maong misa. Kay isip ta mga Katoliko Kristiyanos dili gyud unta nato si piaton nga ang adlaw nga Domingo ato gining ihatag sa Ginoo. Kay matod pa ni Pope Francis og dili nagali kamo simba nagpasabot na nga dili na ang Ginoo maoy imong giila nga imong Dios sa imong kinabuhi. Kay ngano man imo namang gipalabi ang imong negosyo, ang imong trabaho, ang imong pagpahuway-pahuway o ang imong mga lingaw-lingaw. Wala na nimo simbaha ug ilha nga ang Ginoo siya maoy Dios sa imong kinabuhi. And in fact, si Pope Francis in the conclusion sa Synod of Synodality, sa Sinodo, sa iyang wali, ningon gyud siya nga when you go to church and when you participate in the Holy Eucharist, meaning it is an acknowledgement that only God alone that gives meaning to your life. So kanang imong pagsimba, kanang imong pagtuo sa Ginoo, mo nay pag-ila nga Ginoo kun wa ka, wa gyud koy mahimo. Mo nang niya ko Ginoo kay ikaw ra gyud maoy naghatag og kahingpitan, kahulugan sa akong kinabuhi. So Father's Day maron, no? Kamong mga fathers nga niya ron din nga nagnunot o kamong niya sa atong mga cameraman, mga amahan mang tingali ni sila. Angay ninyong mahibaluan nga kamo haligi, pillars of the family. Kung si mama maoy light of the home, apan si papa maoy haligi sa panimalay. Pero dihay usa ka bata ningon sa siyang papa, nakadungog man ko pa nga si mama suga sa panimalay, pero unsa man gid ka? Ang papa pod tingali iya batang gijok-jokan ayang anak ningon siya, ako'y tigpaong sa suga. Nya ang ugangan unsam na sila? Anay sa panimalay. Masukmagan gyud kaani human ani akong misa. Pero my dear friends, since today is Father's Day, so tagaan sa nato gamayng pagtagad niya, ato lang pong ipasibo ang atong mga pagbasa karong Domingo sa pagpasidungog pod nato sa atong mga amahan. So what is a father nga siya giisip nato nga pillar of the home? Kinahanglan ang usa ka amahan do na gyud siya pagtuo. Pagtuo nga iyag yung gipadayag diha sa iyang kinabuhi. Labi na faithfulness to his promises as a husband, as a father to his family. A father must always be available. Di na mahimo nga wa ka diha. Kinahanglan ang imong presensya. Kay labing tinuod ang atong mga bata ron, wa biya magkinahanglan lang sa atong mga kwarta, sa atong ihatag nila, kundili ang atong presensya, availability nga naata uban nila nga sa dihang higayon nga nangita sila sa atong presensya. Ang amahan kinahanglan nga siya truthful, dili mamakak, dili bakakon, matinud-anon, mga igsoon. And a father must always be humble. Amahan tuod ka, pero dili ingon nga ikaw labaw sa tanan, kundi labaw pa nga magpaubos ka sa imong kaugalingon. A father must always lead by example, not by words. Ang imong yung kinabuhi, mao'y mayong ihemplo. Mas labi mang mo pilit, nga mas mo ikatagik yun
And it will be carved in the hearts of your children and in their family kung ang imong mga buhat mo ay imong gipasulti. Matod pa sa atong gobernadora, buhat maoy pasultion, mga igsoon. A father must always be reliable in everything. No? Sa to pa, ang amahan, hala, kumbati gyud tamas ginhawa, nga sa kanunay, kadangpan gyud ka sa imong mga anak, sa imong mga asawa, o sa mga tao nga gipiyal kanimo isip ka o sa kaamahan. So mga igsoon, ngining napulog usa nga Domingo sa tuig sa simbahan, ang atong mga pagbasa bahandianon gyud kaayo nga kini makapatubo sa atong kinabuhi sama nga ang tanom dili nato mamatikdan nga ang liso sa hinay-hinay, no? Nitubo siya og nahimo siyang dakong kahoy og nga sa iyang pagtubo nakapamunga gani nakahatag kiniglandong sa mga langgam. Unsa may buti pasabot ani mga igsoon sa alang sa Ginoo? Now of course, ang Ginoo matod pa dinhi sa unang gabasa, ako ang Ginoo nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini. Di gyud nato nakapugnan mga igsoon ang mugna sa Ginoo. It's really, of course, mysterious. Dili kita makatugkad. Apan, ang labing importante, nga ang saad sa Ginoo, iyag yung tukuron ang iyang gingharian dinhi sa yuta paingon sa langit. And we are thankful that this year, the Holy Father declared they are year of prayer, no? Mga igsoon. Aron nga, sa sunod tuig, atong sa ulugon ang Jubileum, diin ang atong Santo Papa, ang tema nga iyang buot nga itanyag kanato mao ni Pilgrims of Hope. Kita nga mga magtutuo, mga nagpapanaw ta nga puno ka ita sa paglaom. Ug kining atong mga pagbasa ron, maoy makapalig-on nga dili ba ta anugunan, dili ta magmahay nga sa atong kinabuhi ron, hinay-hinay naning kamot gyud ta nga atong gipuy-an ang atong pagtuo. Do not get tired of doing good. Kay maunay imong tawag isip usa ka Katoliko Kristiyanos. Wa tingali nakakita sa imong mga maayong binuhatan. Nga gipakpakan ka o usa man giday ka, pero daghan kay mga tao nga natandog. Nga wa lang ka makamatikod, pero nakatandog og natandog og sila usab nahimong nagbag-o sa ilang kinabuhi tungod ikaw nagpabilin nga matarong, nagpabilin nga ikaw inadlaw tanan imong gihubad ang imong pagtuo. So do not get tired of doing good because as a Christian, that is our challenge. Ug nagpasabot na nga ang grasya diha sa pagtuo nga gitisok sa Ginoo diha sa imong kinabuhi nakapamunga sa matinga-tingalita, no? Apan usbon ko, walay dili mahimo sa Ginoo. O ang atong ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, gipasidan-an ta nga sanglit kay kita mga tao banta nga dunay pagtuo, then we walk by faith, not by sight. Meaning, dili lang kay tungod og unsay atong nakita, nya kinirabang atong nakita, lumalabay ni. Pero ang mga butang nga dili nato makita nga atong gituhuan is eternal. For things that are unseen are eternal. And things that we can see are temporary. So mauna nga, kita isip Katoliko Kristiyanos, nagpanaw, naglakaw ta, nga puno kaayo sa pagtuo, ug ang atong pagtuo, maoy naghatag natog maayong kalauman nga nisalig ta. Kay ang Ginoo, dili biya siya bakakon. Unsa man say makuha sa Ginoo, mamakak siya. Di ba? Wag gyud makuha ang Ginoo kun iyang taguon og iyatang kanabang binuangan tas Ginoo mga igsoon, no? Usbon ko, unsa may makuha sa Ginoo og mamakak siya? Wala siya makuha og mamakak siya. Pero ang tanan nga gisaad sa Ginoo kanato natuman gayon. So mga kaigsuonan ko nga niataon nga nagnunot nining atong TV Healing Mass. Sagad ninyo, of course, nag-antos mo sa inyong mga sakit. Pero tingali, kanunay na ninyong nadungog nga ang atong kasakit. Of course, God cannot suffer.
but God can suffer with us. Indot kay nang maong pamalandong. Ang Ginoo dili siya magantos. Dili na nga siya magantos, kundi mahimo kayo nga magantos siya uban kanato. Mao na ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ay nagantos, pero wala siya magantos. Iyang gakos ang atong pagantos, aron ang iyang pagantos maoy hinungdan sa atong kaluwasan. Nan karon, unsa may buot na kong ipadangat niining pagbasa karong Dominguha, mga igsoon, nga sa kanunay, dili lagi nato mamatikdan ang liso nga gitisok sa mga doon na may tulo ka proseso god matod pa sa pagtanom sa usa ka liso, the sowing, the growing, and the harvesting. No? Itisok ang liso, napukok tuig dito sa Mantalongon. Makakita gyud ko sa mga mag-uuma nga tuod itisok nila ang liso, pero malaumon kay sila nga ang liso nga gibutang sa ilawom sa yuta, mga pila ka adlaw, dunay mugitib nga kinabuhi ang liso nga gilubong sa yuta. Meaning, para nako, di gyud lagi gyud kapugngan. You cannot avoid, you cannot stop the grace, the power of God. Kay maumay gyoy saad sa Ginoo nato nga iyag yung pahitabuon ug tukuron ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Ug hinaot pa unta nga ang atong pagtuo maoy dakong sukaranan nga we belong to the kingdom of God. And what is the kingdom of God? Mga igsoon, it is the kingdom of peace, love, justice, and in fact, mao nay gipamahayag kanato diha sa suwat ni San Pablo nga iyang gihatag kanato ang bunga sa Espiritu Santo, the fruits of the Holy Spirit. Meaning, bisan karon makasinati na ta nga nakapamunga na ang Ginoo siya nga diha sa atong kinabuhi nga mao ang Espiritu Santo. Gisangkapan na biata, gitagaan na biata sa gasa sa Espiritu Santo. Ug makita nato nga nakapamunga ang liso nga gitisok diha sa atong kinabuhi nga mao ang gasa sa Espiritu Santo, kunaan ni sa atong kinabuhi ang kalinaw, kaangayan, gugma, kamatinud-anon, ug diha sa kinabuhi nga kanunay tang atong gipili gyud ang pagkamatarong. These are the fruits of the Holy Spirit, meaning nakapamunga gyud ta. So sa atong pagpadayon sa paghalad nining Santos nga misa, nindot kaayo ang suggestion ni Pope Francis, no? So mga fathers, nindot kaayo kay Year of Prayer maron. So mga fathers, kung mahimo, lead always ang inyong mga anak nga mohatag yun mo kana bang inig sayos buntag, inyong dadon ba, tunan nyo mga bata sa pag-ampo, no? Ingon ang Holy Father, di ilang ta mag-discuss anang mga pag-ampo. Ang buot ra gyung ipadangat ni Pope Francis nga this year, we will make the time, we will devote time to pray. Kay para ni Pope Francis, ang pag-ampo usa sa mahinungdanon nga motubo ang atong pagtuo. Kay mao man ay giingon ni Mother Teresa sa Calcutta. The fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. So kung mag-ampo ta, ang bunga niini atong pagtuo. Kung doon natay pagtuo, mao nang dunay gugma. Kung dunay gugma, dunay pag-alagad. Kung dunay pag-alagad, dunay kalinaw. Ug mao kana ang mga bunga sa gingharian sa Dios nga naghinay-hinay nga nahitabo diha sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Karon manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulog adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan.
Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios samahan nga nagtisok sa liso sa iyang gingharian ug nagpatubo niini sa paaging katingalahan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, patubua kami Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga ang simbahan, mahimo untang matahom nga silunganan sa gugma ug kaluoy sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga piliun unta sa mga pangulo sa kanasuran, ang malinawong paagi sa diplomasya, diha sa pagresolba sa nagkadaiyang konplekto sa teritoryo o polisiya, magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga hatagan unta nato og dakong bili ang mga gagmayng liso sa mga maayong buhat, kay kabahin kini sa atong panaw isip sinodo nga simbahan, padulong sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag unta silag kahupayan diha sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Nga sama sa mga langgam nga nakasalag sa kahoy sa mustasa, nga ang mga kalag sa nangamatay makadayo na sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Patubua kami Ginoo. Mahigugmaw nga amahan, kahibulungan ang gahom sa imong gugma, hiusaha kami ubos sa landong sa imong pag-amuma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo mo ang igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos na simbahan.
Ginoong Diyos namo, niining pan og bino gihatagan mo kami kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog, maghatag ka namog kaayo sa kalag ug lawas. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Diyos. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa nandapit kay ang tanan nga mga butang madako siyag magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban stak nagpanahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao suma sa imong larawan, gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magduma sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nagidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa dang kasantos, padala mong Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya kalis. Pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kinig Panginam kamong tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, kalis sa kaluwasan, dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa na mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatan niya aron paghandom tanan. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mo
Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ining pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagapasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang og mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan. Himoa nga mahingpit mi diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Karon sa hilom sa makadiyot, atong iampo ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, Pedro Kalungsod, o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikaw daygon o himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan, dihas kayo sa Espiritu Santo dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magamputa samahan atong gamiton ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Sa nandautan o gatagi mis kalinaw ni ing panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot ming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usaramanta ka Kristohanong banay, ipakita nato nga wa kitay kontra dinhi, kay wa sa dinhi. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, nila ka kayo magalawat kanino. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampu kita, Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusag kalinaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Kamo mga masakiton nga nagtanaw, nagnunot nining atong sibya, pinaagi sa telebisyon, ibutang ang inyong mga kamot sa inyong TV monitor ug dawatan ninyo ang panalangin, ang grasya sa Ginoo, pinaagi nining santos nga Eucharistia. Walay imposible sa Ginoo. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusas kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kauban ng Madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joy Danao, ang Episcopal Vicar diha sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary. Daghang salamat sa atong choir, ang Couples for Christ, nga diha gyapon sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, diha sa Minglanilla, Cebu. Ang atong lectors,
gikan sa San Roque Paris, sa Lipata, Minglanilla, Cebu, o ingon man diri sa parokya ni San Vicente sa among parokya diri sa Sambagdos. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga suporta og pakigduyog kanamo. Ilabi na gayud sa among mga TV Mass sponsors, GCash and online donors, og sa mga nagpadala nga wala nagpaila, mga anonymous donors. Daghan kayong salamat, dako kayo ning tabang og bulig sa among kalihukan aron nga makapadayon kami sa paghatod nining santos nga Eucharistia ngadto sa tagsa nato mga kaigsuonan nga dunay mga kakulian sa panglawas, mao nga dili sila makaadto sa simbahan alang sa santos nga misa. Og sa makausa pa, Happy Father's Day. God bless you all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kinyo ang Diyos makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ato sang pasalamat atong choir, ako ra bagay mga parokyano, no? Pakpak sa choir. Atong mga lectures. O kaninyo kanunay nga nagnunot nining atong TV Healing Mass. Tabangi in taon ninyo ang mga madre, kay dili lalim ang balayranan ni ining sibya sa TV Healing Mass. O ang inyong tabang makapadayon ta sa pagtanyag to reach out for those who are sick and those who are far nga dili sila makasimba. Panpinaagi sa TV Healing Mass, makasinati sila sa grasya sa Ginoo. Dinhi sa yuta paingon sa langit. Tapos ng misa, dahil ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagpapasalamat kami sa kinabuhing dihatag ka